imuha. Ang left kang kuan. Women's bunot-bunot may kung kinsay mahimo nga treasurer, vice chairwoman o chairwoman o secretary. Sugod na gid. Isa ha. Piyong sa sarili. Left katimingga. Yung sticker niya, piyong sa kaano sa sarili. Sunod, Jimare. Imuha duha mo Jimare. Kang si Joan, right side is yours. Si Jimare duha sa kabukyaha. Tapi Jimare pa lang Si Tansad wala ah. ipakita sa video. Ang right. Hi Tan. Talungas ka ba para tayo po ba? Right, ako si Joan eh. Ita ko hindi kay Iana ba? Ilabi ba? Okay, ang right. Ang right. Ako Right hand. Ang right ka ang mal. Ang left sa si Joan. Ako lang na kabarag kung mga Sunod, Jilly Rigudos. Imuha kay right. dili maghimo ta ato-ato O kang ate. Imuha right niya ka. Iti left. magbunbot ko ang right ako Huwag rin yung giunti. ang ilaha ako lagi pang save wala magsumpay Ay, walang gibidyo di ay. wala magsumpay dili kay dugay ko magsumpay dili sige Di ay. Mana? Ato, tre. ang right ako ani ang left kay kan Giselle ni Sunod. sunod daw Ako. ipalain pa video ko maglisod ko Video na gano'n may gulitan kaya nung Right. Ako niya lang mama. tukang chay sige gisip mo ko chay na imuha na. tapi ba Right, ako left ka mama. Thank you. kasama ba ha Mama Tika sa. Sunod. Kinsay Ayo po yun yung muna mo ni ang Helena. Ikaw po may. pag wala ang may gulitan. Bayan na video eh. Ay kamusta? Kaya kabanisa kisaman. Si Titina. Kinasunod. Titina. May kanjuan di ang Picture man. Pala ko video tip Kuan lang. sa vlog. Kabanisa. Ako ani. Oh, nya kabanisa left. Kabanisa ning wala. Mo ban. Sunod. Ko ani. Si Rochelle. Treasurer, vice chairwoman o secretary. Last Rochelle. Admir Jane. okay ang una Ate Jinjin, kuan. Chairwoman ito. Sunod, Jillian. kamot Last na. Jillian kay treasurer. Ali ang una ang right sa. Right. Dungan na tanan. Ya bijuan ta. Bicho Dastina video sa katog nga buok ba Adi kato na importante. Nag-video Stina man. right Ang bicho. wala Right, left. Ang right kay ko right ako una Ako una. Sekretary ko. Sekretary ko ang mama man ani. Ako ah. Wala sila. Mama wala. Wala ko ah. Ang duha mo ate ba? Usa, ako pa. Kabanisa wala pa. Rochelle. Terot sila sa mana. Saan ka to, Chen? Chairwoman. Terot ha. Congrats, sister. Timingga. Ang vice. Vice, wala pa. Tara. Di, kabanisa ni. Ay sana. Kabanisa ni. Vice. Wala. Wala man. Wala man. Ate mama. Mamay. Oo. Congrats, May. Kisay yung sekretary. Ako. Secretary treasurer, kasi treasurer. Kasi treasurer. Timingga. Ibu ko group chat ato Si Mamay ang Sapot na mo vice chairwoman. Si Tirochil ang chairwoman na to. ay na sige magi Si Tikilin ang treasurer. Timingga din. Si Kisa, ikaw, Chay. Secretary. kuha naman ko na Congrats to all mga members sa women's. maghimo ko group chat ato Kaya Tirochil, na dyan siya plano. Makabot. Na dyan plano ang ginugid. kitang tanan ni maka mo magyud maka gamay mo na kay tuito taga-tuig ko mag-ilas maadto pa ni Jinjin ni Amal tilawon lang gyud tanan ni
Ang treasurer, tibing ka? Mali pa ito manoy. Yeah. Tibing ka? Tabingka treasurer. So, tagakuan, magkuan ta. Maglabo piring ta Tagalunis. Yeah, plano na to. Kasama itong kanon. Siyang, magsabot mo, marot siya dito. Oh. Sabi tayo mo lang kay dito. Ikatabi Terchel nga ikay nakuan sa chairwoman. May hapon sa tanan, no? Hapon sad. Ako rin magpasalamat sa Ginoo nga kanang ako may gipili nga Chairman. chairwoman sa mga women's. Then kanang wadyo ko nag-expect nga ako rin pilion sa Ginoo. Mm. Then kanang ako lang ikakuan sa mga women's nga kanang kay first pa man jud nako nga ako'y nakabunot sa katungdanan diya sa kanang women's nga mangayo lang ko nilag advice kung kinsa joy Agi. nakaagi na ana nga moy katungdanan siya moy nagda sa women's then kanang ako lang ikasulti sa mga women's nga kuan kanang sana Dayon lang. padayon lang kita sa atong pagtuo din kanang tabangi ko ninyo kay labo ko biya akong baragunon sa pagtuo sad then kanang kuan kanang magtinabangay lang gutagod kung unsay mga problems nga maabot. Sa may tabi may nga ikay nahimong vice chairwoman. May nga akong tantanan nagsawan ano nga ako di hindi ko ka ganyan bitaw sa dip sa wapa ba ang pa ba kanang ako kay wa Nindot kinay? God's will. God's will. ako ginoon kanang marang gikulbaan di ko ba naman ko di wati ko ngano gikulbaan ko Para ni tik Terchel ang kalbaan sa kuno siya. kanang ko ba nga sa naman to pag akong gikuan ako may na kanang Vice chairwoman. mo to nga kanang ako magkuan nga ako ba'y mabayas ni sa tong kuan Chairwoman. ni Rutro nga ako makuan nga siya ba'y kanang mabayas ko niya muna nga siguro ang Ginoo kanang ako ay kuan po niya nga ako mabayas niya kanang nakaagi naman ko nga nako ika-advise po nga to niya. Mana nga kita ni nga maka-usa lang kita nga mapalambo na to ang kanang ang gibaton sa Ginoo ba nga kita nga matag usa gid lang aktibita nga mo buhat yun nga manikamo ta matag usa kay apil ninyo ato yung panunod niya pagbalik sa Ginoo ya nga nindot kay maaptan ta sa Ginoo nga nagligtas ni baton bitaw nga gibaton nga nasa gibuhat nindot kayo jud nga naaptan ta sa Ginoo nga namuwata ba nga namuwata nga atong kanon jud nga maningkamot kita matag usa nga kanang bisag na mga problema nga kung pa ato lang sanang kanang kay unang na ginatong ang Ginoo lang kay ang kinibiyang ang mga botag na naglibutana atong kanan jud nga kanang kuanan lumalabay ra jud ang ato paningkamutan paningkamutan ang atong pagtinabi sa Ginoo nga kitang tanan jud nya ni balik sa Ginoo makausag kita ni sugat niya Amen. kamutan tagusa katanang dai Hi Ikson, ikaw day mahimong sekretary no? Thank you. God's will. God's will. Agi doktor. Vice chair tayo dindot kig agi. Iti sa iti mo